Ania ang mga nag-unang panghitabo og kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Maayong balita alang sa mga buot mo biyahe nganhi sa lalawigan sa Sugbo. Dili na kamo kinahanglan mo kuha og RT-PCR test o antigen test nga negatibo ang result tungod ni ining bag-ong kamanduan ni Gobernador Gwen Garcia. Gitangtang na ni Gobernador Gwen Garcia ang requirement nga mopresentar og negative RT-PCR test result o antigen test alang sa mga pasahero nga gustong musulod nganhi sa lalawigan sa Sugbo gikan sa laing dapit. Inay nga RT-PCR o antigen, mopresentar na lang og medical certificate ang mga mobiyahe paingon sa probinsya nga giisyu og doktor sa lugar nga ilang gigikanan nga nagpamatuod nga wala sila'y mga sintomas sa COVID-19. Ang maong medical certificate kinahanglan giisyu sulod sa 24 oras nga sila mobiyahe. Mao kini ang nakalatid sa bag-ong memorandum nga giluwatan sa gobernador kaniadtong Oktubre 1. Gipahibaw kini ni Garcia ngadto sa mga kawani ug mga miyembro sa Philippine Coast Guard, Kapulisan, Mactan Cebu International Airport Authority ug tanang airline operators. Kahinumduman nga miluwat si Garcia og pulisiya nga kinahanglan mo presentar og negative RT-PCR o antigen test result ang mga biyahero nga gikan sa laing dapit nga buot mosulod nganhi sa Sugbo kaniadtong miaging mga buwan aron mapugnan ang pagsaka pa sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Gani, nagmontar og mga testing centers sa antigen ang lalawigan sa Sugbo nga gidumala sa Philippine Association of Medical Technologists (CONPAMET) aron masayo na lang sa katawhan pagkuha og test kung expired na ang ilang test result. Karong nikunhod na ang mga kaso sa COVID sa lalawigan, nakahukom si Garcia nga libkaso na kini nga requirement aron dili na maglisod sa pagbiyahe pauli ang mga Sugboanon.